Giguba sa kusog na hangin ug ulan sa miaging gabi ang 19 kabalay dito sa Toril, Davao City. Nagduda ang mga mulupyo nga tornado kun buhawi ang miigo sa ilang mga balay tungod sa kalapad sa kadaot. Hinuon matod sa Pag-asa Davao, tungod lang kini sa kusog nga ulan dala sa Intertropical Convergence Zone nga miapekto sa Southern Mindanao. Matod sa Davao City Disaster Risk Reduction Management Council, usa lang sa mga balay ang hingpit nga naguba, samtang 13 ang nakaangkon lang og partial damage dito sa poblasyon Toril. Apan duha ka balay ang hingpit nga naguba dito sa Barangay Daliaw. Gitaho sa CDRRMC nga gawas sa mga balay, daghan sab nga mga punuan sa kahoy ang nangaibot. Wala hinuoy naangol sa hitabo.